let's go. Mauli ng mama ni Abing. Mga kabatanon pa na. Sabad ya, kanang pananaw ni mo, mamagulang pa mga sa kong lula. Salamat sa paghatod love. I love you. Love you to. Sunod na pod love ha. Let's go. Nag-I love you lagi. Ay kung king nag-asawa na niya. Uyab yun, kaya nag-I love you to man. Let's go, wala si Abing, uy. Ratsada dyan kayo ba? Kagwapa ato yung asawa, gikambyo ra ana niya. Murag warrior, mga nang bayhana oh. Grabe gin si Abing, uy. Way pili. Basta iya ha, babae lang. Hala, ratsada. Niluha po na eh. Mula ka sa ko. Kaya ipangita ko sa mga barkada ba? Asa na pod ka? Permi na pod minimo biyaan diri ba? Mula ka gali mino. Kay emergency ba ako mga barkada? Sige panawag. Sus oy, ginauna na pod nimo na imong mga barkada ba kaysa sa mua. Di ka maluoy, sige lang pangita og papang bata ba? Grabe ni si Abing, uy. Diyan niya yung pamilya ba? Sa kayong gitan na sus, abot rin libatan niya. Hindi ba kayo madunggan ta? Abing o, biyan niya yung pamilya, pasagdan na niya. Tanawi yung bata, luwi kayo. Sus, uy, perminti man ko dere. Niya ako mga barkada ba? Tagsara. Di pa kailam yung papa sa atua ba? Mauna iyang asawa. Kagwapa na niya, gibaylor ano atong tiguwanga. Daot yan kay utok no. Ambot, ang sinakaw na niya, anong gipatulan to niyang tiguwanga. Sus, na mo ko'y pakailam sa inyo ha. Ako mga barkada ba? Panagsara. Patay. Maawayan yun nasa kong kapit ang asawa ron. Stilan. Hapon ma. Nganong naaman na akong kapit dire? Nagkaon na ka ma? Hala, iya rin ang mama. Patay! Yam din ang ugangan. Tara si Patay, mas madami ta. Nganong gibuhat na taon na ako ng butangan eh. Ako lang yaboy mapiki. Gusto ba ka makakwarta nga dalira? Dula na og una game. I-click ang link na sa comment section og i-download kini magawas na login og register. Kung wala pa kay account, i-click ang register then butang imong contact number, password, referral ID og verification code. Pagsulod mo sa dula na ding kalibre nga frequency dira nga pwede mo experience og dula. Daghang kagapilan nga dula diyan na Dragon Tiger, na color game, color lang. Pero ang pinaka-paborito na kong dulaon mo ng Mines. Likayan lang nimong bomba para nindot imong pangwarta. Pananglitan, ang hurot na imong frequency dira nga gusto pa ka modula, i-click lang ang plus sign sa taas, mabiling ka 100, 200, 500, 1,000, Gcash lang ang gamit. Kung pananglitan, nadaugan na pud ka, na gusto ka mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang ka pa nang gamit. Unsa pa imong dugayan, magdula na ta og una game.